Si Mikay wala ni kaon sa pamahaw. Tsaka gipangita ni adobo. Mong Mikay Sinakaon na. Ngita di siya gatas. Ang pagkaon wala nagikaon mahal ba kayo na imong pagkaon Tag 165 ang kilo. Mahal pa sa pagkaon sa amo. Sige na, kaon na. Kinuo ko ni Mikay. Pati ng taas hold. Sige na, kaon na. Ito na, kaon na. Gusto ka maligo? Wala man si amo diri. Di ko pasalig ligo nimo kay dako kaayo ka. Whoops. Yan na pag uli ni amo, ha? Tunawan ka gatas. Sige, tunawan ka na ko ron, ha? Aron mahurot na nimo pagkaon, ha? Ay, Diyos ko. Ayaw ko ng cellphone. Paras. Stand up. Sakit kayo yung kuko, Sakit kayo na. Stand up among Mikay. Stand up. Ay, ginawa ko kada ko naman. Oops. Okay.